Mahimo bang utangon sa imong employer ang imong 13th month pay karong Pasko? Kini ang kabahin sa ato ang tubagon sa atong issue karon, atong palapdani kay duol na ang Pasko. Ug dito na balik ang rules and regulations implementing Presidential Decree number 851. Dingon ang balaod, unsaon man pagsumada sa imong 13th month pay. Ang sumada niini under Section 2 sa Presidential Decree number 851. 1/12 sa imuhang annual income within a calendar year. Unsay buot ipasabot, ang imong ma-income sud sa usa ka tuig, ang 1/12 niana ang sumada 13th month pay. Atong isimplify, panalitan og di-income ka og 120,000 sa usa ka tuig divided by 12. Ang sumada nimo mao na ang 13th month pay. Buti pasabot og 120,000 imong income divided by 12 ang imong 13th month pay 10,000. Now, ang na-cover ni ining 13th month pay ang imo lang basic salary. Ang imuha bang dawat nga basic matag adlaw, why labot ang mga allowances, why labot ang overtime pay, why labot ang holiday pay. Kadturang basic salary nimo, panalitan ko ng imong basic 600 matag adlaw. So, sumadaho na og pilay na income nimo sud sa usa ka tuig. Og timan-in ninyo nga dili tanan mga empleyado makadawat og 13th month pay. Unsay giingon sa Section 3 sa Rules and Regulations implementing Presidential Decree number 851. Kadtong distressed employers, mga employer nga nalugi ang negosyo sa nakalabay nga duha ka tuig ug ang ilang normal income na us-usan og sobra sa 40%. Dili sila obligado nga mohatag og 13th month pay. Pero kinahanglan mananghid sila daan ngadto sa Department of Labor and Employment. Di pwede nga magbuot-buot lang. Mukumplay una ang mga kompanya nga gustong mukuha og exemption paghatag og 13th month pay ug unsay mga requirements gikan sa DULI. Mo-submit pa sila og mga dokumento. Ilang i-justify nganong lugi sila aron dili una pabayron og 13th month pay. Now, kabahin sa di na obligado nga mo bayad og 13th month pay, kadtong mga kompanya o employer nga mas taas sa 13th month pay ang ilang gihatag. Ang uban nga mga kompanya nihatag naman og 14th month pay. Ang uban 15th month pay. Depende sa kapasidad sa kompanya. So mao na. No need na nga mobayad pa sila og 13th month pay. Or lahi ang term sa 13th month pay para sila. Bonus ang tawag. Pwede na. Bisan og ang term bonus pero ang sumada susama ra og computation sa 13th month pay, mao na siya. 13th month na kana. Unsa pa? Looy lagi no ang mga gitawag og pakyaw.
ug ang mga pure commission wa sila labot nga mo dawat og 13th month pay. Ang kasambahay duna by 13th month pay? Na under Presidential Decree number 851, why labot ang kasambahay? Pero sa bag-ong balaod, under batas kasambahay, duna na 13th month pay ang kasambahay. Busa kamo kasambahay, mga labandira, mga yaya, o kadtong mga nag-atiman sa inyong amo, sa inyo habang kagalingon yun nga kakugi, unya consider mo nga mga kasambahay sa ilang panimay, or ang atuang balaod, di ilan ninyo nga kasambahay, kini mga cook or mga kusinero, kasambahay ni sila. Now, mangayo na mo og 13th month pay ha sa inyong amo. Unya kamong amo ay lang naina po ninyo og sabot na manas balaod. I-comply ninyo ang 13th month pay para sa inyong kasambahay. Ayaw tangtangan inyong kasambahay kay di man og 13th month pay. Usa pay giingon sa atuang balaod under 13th month pay law, pwede bang moingon ang employer? Lisod man taron. Pwede ako lang sang utangon ang akong 13th month pay. Pwede na. Pero maka-partial yun ang employer. O sa may giingon, under Section 5 sa Rules and Regulations implementing Presidential Decree number 851. Pwede ko nung idata-data, pero kaduhara. Kaduhara. Ang unang data, on or before 24th day of December. Sa December 24 or sa di pa mulapas ang December 24 or before December 24, kinahanglan ihatag na sa employer ang 13th month pay. Ang katunga, kana kung iyang idata-data. Ang sunod nga katunga, kanus aman, sa di pa ang sunod nga regular nga opening sa klase. So di pwede moingon ang employer nga ako lang kaning installment. Ipakang na ako sa inyong sweldo matag buwan. Di na pwede. Kalapasan ka na under Presidential Decree number 851. Og timan-in ninyo, akong balikon, doon ay kalainan ang bonus ug ang 13th month pay. Ang 13th month pay, mandatory ka na sa balaod. Ang bonus, dili mandatory. Gawas lang og sa taas na nga panahon, gi-practice na gyud sa employer nga magsige siya og hatag og bonus. Inyo na nang mag-claim as a matter of right ang bonus. Ang bonus, as a general rule, wa nay sumada mag-agad og pilay amount nga ikaluoy sa employer diha ninyo. Ang 13th month pay dunay sumada nga klaro. Then ang bonus wa poy pizza kanus ay hatag. Ang 13th month pay do nagiklarong pizza. Kanus agad ito'y hatag? On or before December 24. Doon na mo'y 13th month pay. Akong balikon, bubo nga sumari sa atong diskusyon. Kadtong mga employer nga obligado nga mohatag og 13th month pay ug kadtong mga empleyado nga dunay katungod nga modawat og 13th month pay, dag-ingon ang balaod, on or before December 24, duna kamoy 13th month pay. Ang sumada sa inyuhang 13th month pay, 1/12 sa inyuhang annual income within a calendar year. Pwede ka nang datadatahan sa inyuhang amo ang 13th month pay, pero kaduhara bayran. Unang bayad,
on or before December 24. Ikaduha nga bayad sa dili pa ang opening sa regular nga klase.